Ang Ginoo manaa kaninyo tinutlo gikan sa Ebanghelyo sumala ni San Juan. Si Jesus mingon ngadto sa iyang mga tinun-an. Sultihan ko kamo, ang tao nga dili moagi sa pultahan, inigsulod niya sa turil, og mukat ka tinuon sa laing bahin niini, kawatan o tulisan. Apan ang magbalantay sa mga karnero, mosulod agi sa pultahan. Og ang pultahan ablihan sa portero, aron makasulod siya. Mamati ang mga karnero sa iyang tingog, inigtawag niya sa ilang tagsa-tagsa ka ngalan, ug mag-una siya kanila sa ilaha nga paggula. Kung natuan na sila sa gawas, mag-una siya kanila, ug ang mga karnero mosunod sa laing magbalantay. Managa ninuon sila, kay wala man sila makaila sa iyahang tingog. Gisaysay ni Jesus kanila, kining maong sambingaya, apan wala sila makasabot sa ilang gisugilon kanila. Busa mingon si Jesus sa pag-usab, sultihan ko kamo. Ako ang pultahan sa mga karnero. Ang tanan nga miani una kanako, mga kawatan o mga tulisan. Ug busa wala mamati kanila ang mga karnero. Ako ang pultahan, ang mosulod agi kanako maluwas, mosulod siya og mugula og magkakaplag siya masibsib. Apan ang kawatan moani aron lamang pagpangawat, pagpatay o paglaglag. Miani ako aron makabaton kamo o kinabuhing madagayaon. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Mga igsuon, karon nga Domingo gitawag usab karon og Good Shepherd Sunday. Domingo sa maayo nga magbalantay. Nindot kaayo ang larawan sa o imahin sa maayo nga magbalantay kay di-portray usab unsa pod ang relasyon niya tali kaniya o ngadto sa mga karnero. Matod pa sa maayong magbalantay nga mao si Kristo. Ang mga karnero nga mao kita, ang mga magtotoo, nakadungog sa akong tingog, matod pa sa maayong magbalantay. Ug unya mingon pa yun siya, nakaila ako kanila. Ug unya misunod sila kanako. A kind of relationship between a shepherd and the sheep nga muingon, relationship of friendship, relationship of service, relationship of love and affection, relationship of oneness in their matawag to sa kinabuhi. Mauna nga nindot sad kaayo sa katanan nga ato apod nga mapamalandungan nga makaingon si Kristo gitawag nga maayong magbalantay kay si Kristo nakaila sa kadausa kanato.
nakaila dili lamang sa atoang dagway bisan sa atoang tagsa-tagsa ka mga pangalan. Dili ba panahon sa bunyag gitawag kita sa atoang pangalan diha nga kita gibunyagan. Og panahon sa bunyag kita nahimo nga Kristiyano. Si Kristo giila usab nga maayong magbalantay tungod kay andam siya pagpanalipod, andam siya pagdupa siyang kaugalingon, ug unya nagpakamatay siya sa krus tungod og alang kanato nga iyang mga karnero. Aron kitang tanan maluwas, dili ba? Si Kristo usa ka maayong magbalantay tungod usab kay gihiusa kita niya diha sa usa ka turil matud pa sa atuang ebanghelyo. Mao ni nga ang relationship nato nga mga karnero kinahanglan maminaw kita sa tingog ni Kristo. Dili kita maminaw sa mga tingog nga diin magdugang sa problema sa atong kinabuhi. Saba kaayo ang kalibutan nga usahay tungod sa kasaba niini alingungog. Tungod sa pagkaalingungog, usahay kita dili na makadungog sa maayong balita. Sa atua nga pagkakarnero, let us listen to the voice of the Good Shepherd nga mao si Kristo. Dili lamang na kita maminaw sa tingog sa magbalantay, kundi usab musunod kita sa iyahang lakad with trust and confidence. Musunod kita tungod kay misalig kita kaniya. Musunod kita siyang lakad kay bawta nga dili kita masaan. Kay bawta nga moabot kita sa atua nga gipadulgan. Sa atua pod nga pagkakarnero, kutob sa mahimo sa atuang kinabuhi, atong tutukan, atong tan-awon ang pinitik sa kasing-kasing ni Kristo nga atua nga maayong magbalantay. Ang pinitik diha sa gugma. Sa ato pa, ang atuang pagkakarnero diha sa atua nga maayong magbalantay, kinahanglan nagpuyo diha sa kinabuhi sa gugma. Dako usab kining hagit. Labi na sa atua sa nga mga pangulo sa simbahan o sa gobyerno. Ang ebanghelyo nagiskot og kawatan, tulisan. Kanato nga mga pangulo, ang tingog nga ato ang gisyagit, tingog ba sa maayong magbalantay, dili ba tingog sa usa katulisan, dili ba tingog sa usa kakawatan. Ang atong kahimtang, we are in crisis. Kalisod, problema, kay bao na ta niana. We need a real voice from a good shepherd. Dili tingog sa usa ka tulisan. Dili tingog sa usa ka kawatan.
kay ang katawan nagkinahanglan og giya sa maayong magbalantay. Usa-usab kini kahagit sa kadausa kanato nga mga pangulo, simbahan o sa gobyerno. We need witnesses, people who can inspire, model sa katilingban, labi na sa corruption of morality na karon ato nga masinati. We need models, inspirations. We need people who can guide. We need people who can inspire. And that's what is missing today. Mauni nga kaanindot ka nga ang atuang ebanghelyo, ang atuang kasaulugan nga naghisgot o kasaulugan sa maayong magbalantay, makahatag o giya di lamang sa mga karnero nga kitang katawan, labi na gyud sa mga pangulo. Atong iyampo ang atong mga pangulo nga unta sila magiyahan sa mithi, sa kinaiya, sa usa ka tinuod nga magbalantay diha kan Kristo nga atoang nga Ginoo. Maghinaot kita.